relax sa inom sa kape kay kini uol ra bagay kain kanang dili bitaw ka kanang primero nimong tan-aw ya hangak pod. So ato rang itiwas unya mga kasolar, ato rang isumpay. Sige, relax ta kadali. Okay, so karon tiwas ta mga kasolar. Tiwas ta. So karon human naman ta dito sa papel, diri ta sa aktual. So aktual ta ha. Tan-awa ninyo og maayo. Unya para di ninyo malimtan, hatagi ko ninyo og like. Unya i-share po ninyo sa inyong mga kaubanan or sa diha para if ever nga ganahan mo mutan-aw otro or makalimot mo ugma sunod semana unsa diha didto ra sa message ninyo tan-awon nga kuan di na mo mag-uting kay pa. So okay, sige. So karon nanatay tulo ka circuit breaker. So atong circuit breaker 20 ampere DC ha, DC 20 ampere og 32 DC breaker ning tulo. So atong ibutang. So dire so dire sa giingon na nako ninyo gay na mao ni ang atong solar charge controller. So unom kabuk bangag positive negative mao ni sa ang linya sa iyang solar panel. So positive negative mo ni linya sa paingon dito battery. Kani output ni siya 12 volts pero ayaw na wala na nilabot. So karon maglinya ta actual. So karon naa na tay wire. So kani nga wire, ang kini nga wire mga kasolar number 10 nga EWG ba sabi ni EWG ba na di maglaro kayo hap na kung pananaw basta kay EWG number 10 DC wire number 10 pang kuan siya pang DC kung sa baga mura og automotive ba lahi ni sila wire. So karon atong ibutang sa solar charge controller. So dire atong ibutang dire sa pinakakilid kung sa baga iyang positive. So ibutang na to diha. Ano ra mga kasolar luagan nya atong ibutang. So butang na to siya. Okay. So karon atong hugtan